Ikaw, kinsa man ka? Nga nabot ka sa kuang teritoryo. Wagi ka. Wagi ko mo. Nasayod ba ka nga bago ka mo agi diri nakaihatag dapat sa ako? Gahi ka mo hatag og kwarta ha. Luwag ni kinaon mo ron. Bus! Puti, bakal, palito. Ay, nahagbong. Sweet music. Kamahal na sarong adlaw. Nahagbong pagyon. Punito na ko. Ay, natagak pagyon. Puti, bakal, plastic. Mga kalbirong guba. Puti, bakal. Bantay lang jud. Bantay lang jud na ay mo agi diri O walay ikahatag nga dilihin siya. Kay mang dilihin siya jud ko. Puti, bakal. Uy, nawas mo ka inyong mga buhok ni bakal. Kaya palito na ako. Puti, bakal. Puti, bakal. Uy! Puti, bakal. Puti, Uy! bakal. Uy! Ay pabungol-bungol. Ali diri. Uy! Balik diri. Uy! Uy! Boss, may ngudto niya, boss. Unsay may buto? Mamalit ko buti bakal, boss. Mubalit kag butig bakal. Wala ko ikahatag buti bakal pero ikaw unsa man kailangan nakaikahatag nako. Uy, unsa ba to? Nakaikahatag na kong dilihin Kuwanta ko'y kwarta, boss. Unsay way kwarta? Kuwanta ko'y kwarta, boss. Gusto Gumay yung tuyo ka nagsinggit kag Gamay ra paliton tao nimo ng bakal. akong puhunan. Nada kay puhunan na yun. Ay, pun, gamay ra ka. Ayaw siya na to. Ayaw ang taon ko kulda pa, boss. Ayaw. Ay, lagi. Natag na ako akong puhunan. Natag na ako. Ambi. Matag mo ni kayo. Lakaw na. Ingon siya wa siya ikahatag. Unsa na ini? Dili ni kwarta. Kwarta gyapon ni. Napay paingon-ingon nga wa siya kwarta. Gusto siguro sakit sa lawas. Ay, ko. Kinsa man ni? Pura man ni si Tarzan. Datalam ni bangkaw. Karong magkatang na po ko diri. Mura pagduwa mo kung kagi ani. Pero mula pa ko ani. Huwag may lain choice ani. Mura may ipit ko ani ba? Mura maapikhan ko ani. Pero kung biklon ko ani. Nusugol ko ani. Tuol siya siya kahit. Huwag na hadlo ko naman. Kahit Ay ka. Murag na hadlo ko gamay. Uy, Nalawag na sa kuha. Nalawag na sa kuha. Uy, unsa ba? Panaon ko mo. Di Ay. ka. Hoy, ikaw kinsa man ka? Nga nabot ka sa kuang teritoryo. Wagi ka. Wagi ko mo. Nasayod ba ka nga bago ka mo agi diri nakaihatag dapat sa ako? Hat kwarta. Wala ko Kwarta. Di magsilbi ko ihatag kwarta. Kwarta. Gahi ka mo hatag og kwarta ha. Luwag ni kinaon mo ron. Bus! Tama na! Tama. Nakakwarta! Nakay kwarta. Tama Kwarta na! day. Nagpakulata pa ka. Ambing kwarta. Naara mo day. Tama na! Nagpakulata pa ka. Lakaw na ito. Nagpakulata pa. Unya mong hatag manday gyapon. Dus na gyud ako na dilihensya. Pero kuwangan pa ni. Magatang pakuglain. Kinsa na po kay moagi diri Mo na po to kong dilihensyahan. Bullshit. Di na hinaw ko kapalit yung buti bakal. Ganong gibanggaan mo ko nimo? Ha? Dahil nagkulata na ko Kinsa? Ay buwang dito Katong buwang dito nga halimaw. Ano ka na kong Tuway kwarta? Pati ako gikuhaan ko sa akong kapitan sa buti bakal. Manimasla na to siya. Mas nato siya Manimasla na to siya. Palos Upalos ta. Ito pa kaya sulong na ba? Uy! Kamo na pod! Di ba kamo man to akong dilihensyahan? Uy! Unsay pasabutan Yan ba mo kinapa mo ikahatag? Psst! Be! Ibagawas na inyong kwarta! Ambe! Ambe kung di mo gusto, usban pa to! Kwarta na yun!